Yo, what's up guys? So karon guys, maligo na po tag sapa guys kay pabugnaw ta ba. Ah, Hello. yan daratan. Tara guys oh. Tara guys, basta tabog guys. Ay, ang ginaw. Ay, ang ginaw. Murag saat sa mga bayan, mga buset. Si. Uy. Tinin. Yan na, yan na, yan na. Yan na. Yan na, yan na. Yan na, kaya kung panihubon ako porol. May magwa ko nagbakir. Ate, ano dali ate? Katuti mo ko. Guys, so lalo kung sa katubig. Alright. Uy! Yeah. Kita na kay Jadelo. Oh, kita na kay Jadelo. Oh, kita na kay Jadelo. Ang laom mga guys, oy. Lawa kayo guys, oh. Guys, laom kayo. Uy! Ah, salap-salap ng tubig, salap-salap. Salap-salap ng tubig guys, oh. Salap-salap ng tubig. Uy! Layo adi among bilang ngayon eh. Ha? Masabing? Alam mo na, yung secret week mo natin, may gahom tayo, may gahom. May gahom tayo. Oh, tingnan mo guys. Wala. Ah, law mo eh. Ahay, Loud naman ni kasi. laro kayo. Oh, namis layo guys, namis tunga guys. Loud naman ni kasi. Guys, oh, mga so, tunga mi, tunga. Uy! Guys, grabe inita. Parapog na amoy. Okay doon. Okay doon. Ikaw ba pinang? Di ba kay Barat?